Igo na lamang sa pagtanaw sa iyang naabong balay ang residente nga si Fernando Gumagay sa nahitabong dakong sunog sa Carpenter Street, Barangay Kapitan Tomas Monteverde Sr., Davao City, alas 2 sa hapon, March 16, Lunes, diin kini miabot sa ikatulong alarma og nadeklarang fire out alas 4:42 sa hapon. Sa interview sa Aramen Davao kang Gumagay, igo ra siya naghatod sa iyang pasahero apan sa iyang pagbalik, gipugna na siya sa iyang anak nga dili na magpadayon tungod sa kadako sa kalayo. Magulano ng maong residente tungod na horot og kaabo ang ilang dos andanas nga balay apan nagpaabot siya sa iyang pagpasalamat, gumikan luwas siya ug ang iyang pamilya sa dakong sunog. Samtang sa laing interview sa Aramen Davao kang Kapitan na Robert Diaz sa maong barangay, sa iyang inisyal nga pagpanumay naa sa 50 ngadto sa 60 ka mga balay ang naugdaw. Diin giingong nagsugod ang sunog sa balay sa usa ka Rene Prias, diin posibleng nag-spark nga kuryente ang hinungdan sa kalayo. Atong paminaon ang tipik sa pamahayag ni Kapitan Robert Diaz sa Barangay Kapitan Tomas Monteverde Sr. Sa initial ya, naagi na sa mga kan, sa isinta siguro ka kabalay, ana 50. Initial pa na. Kaya wala pa mapasod ligod. Pero niagi na ko nagsunog sa una. Ikaduha na natin ang sunog. Sa karon nagpabiling ana sa Barangay Gym ang mga apektadong residente ilabi na nga matud pa sa kapitan, wa sila ilaing evacuation center sa alang sa mga apektadong pamilya.